unsay imuhang take aning nagapanghitabo karon nga hangtod karong adlaw wa pagyud madakpis ato ang baga otoridad si Pastor Apollo Sikibuloy probisan pa man niana probisan pa man niana nagpabilin paghapon ang atong pagkakapulisan sa KOJC compound diha sa may barangay Buhangin, Katitipan. Prof, kining panghitabo diha sa KOJC simple pala ni no, murag police matters. Pero ang katibuk-an niini politika gyud kini, politika. Ngano nakaingon ka bag politika, Prof? Sige daw. Gani 2 or 3 days before kining panghitabo murag ang police presence diha sa area full metal gear karon na sila checkpoint, no? Okay. Siguro naapod sila intelligence report nga naagdiha sa sulod si Pastor Kibuloy. Pero gipakitaan yun nila og moingon tatibok pwersa sa Philippine National Police. Kay dili lang ang mga ordinary police nga nag-serve, kundi libuan ang police nga nag-serve diha. Pagkahuman, mismong Chief PNP, no, ang pinakataas nga ranking PNP sa tibok nasod, ni ato mismo, no, dili lang si General Torre. No? Pero buti pa sabot nimo, Prof. Ano yung saying nga excessive force ang gigamit karon sa atong kapulisan diha karon sa pagpatuban sa alias warrant kang Pastor Apollo Sikibuloy? Dili na ko gamiton ang word nga excessive force pero gigamitan na og tanang puwersa sa PNP. Okay. No? Ang pagdakop sa isa ka or pila ka personalidad diha sa sulod sa Kingdom of Jesus. On the other side, ipakita po nga ang kaning issue sa KOGC, kaning kay Pastor Kibuloy, dili lang ni issue sa pag-serve sa warrant of arrest, kundi issue po di sa hustisya sa tibuok. No? Mingon kita mga supporters ni kaning Pangulong Duterte, no? Nga kanili ay area din sa Buhangin, diri sa siyudad sa Davao, area ni sa mga Duterte. Gani ako na ako dito sa MTS batong kagabi Yes, Prof. Dili man siya ordinaryo, sikat naman siya nga musisya, nanawagan nga pagkahuman daw dito sa MTS o lingaw-lingaw, muadto kita diha sa Buhangin. Okay. Pakita natong suporta nga kitang mga Dabawenyo, no? Dako ang atong pagsuporta sa mga Duterte. So inani ang senaryo, no? Na kay pwersa sa PNP under sa Malacañang, na po kay pwersa diri sa KOGC under po sa mga Duterte. So bangga yun, no? So duha ka dagkong pwersa nagbangga. So na stand up ta karon nata sa sa dula pa ni nga chess murag na ata checkmate ta pareho, no? Kining na kuanta na stand still ta pareho, no? Prof. Sige. Okay. Prof, ang maka-neutralize lang daw kuno ni inintanan si Pastor Apollo Sikibuloy. Masave niya ang sa kadaot ang iyang mga membro unya di pod mabutang sa alanganin ang ato ang mga otoridad. Mo-surrender sa malinawon nga pamaagi si Pastor Apollo Sikibuloy. Unsay take nimo ni ini Professor? Oo, tama po itong giingon ni Senator De La Rosa, no? Kung naagyod si Pastor Kibuloy diya sa sulod, mas maayo mo surrender kaysa maangol pa na iyang mga membro. No? Pero tingala po ko irin, gusto na ko i-point out yes, kaya mga fake news. Fake news nga gagawas nga nanay na nga matay, mga inana, no? Hinaot ang ato ang mga ordinaryong mga Dabawenyo katawhan Pilipinhon, no? Ingat po ta sa mga text nga di maayo. Yes, kay dili pa nato na verify ningon nga daghan nga nangamatay, daghan nga angon. Tinuod nga naay mga natulakan, naay mga kay libuan gud ka pulis karon libuan pud ka katawhan ang niharang. Tinuod ba ya, Prof? Mga magasgasan. Tinuod ba ya, Prof, nga dunay usa ang namatay? Ni adtong dito mismo sulod sa KOJC kadto si Edwin Kababat nga ni collapse o na cardiac arrest, Professor. Oo, tinuod lang isa pero naamaguyuban nga ningon nga daghana ana ba namatay walo ka buok ana ba. Okay. So careful lang punta karon ningon pod nga ang airport na to sa Davao gisarhan na wala man gisarhan. Yes, padayon ang operasyon.
Ang padayon ng operasyon. Nya nagpagyutong ingon nga lockdown na kuno ang tibok syudad sa Davao. O kana pa lockdown na po ng tibok syudad sa Man na Davao. tinuod. So ingat lang ta dili ta magsugnod og ganang sa kainit sa sitwasyon, no. Hinaot nga para kanako, no, bilang observer ni ini nga ma-resolve ta nila sa malinawon kay abri pa man ang abri pa ang mga telepono og mga abogado nga makipag-istorya, no. Gani si Atty. Torion ang dado sa KOGC halos murag makita na ko perminti na aman diha, no. So naot nga kaning tanan dili maadto sa madugoong kanang conclusion kun dili maadto jud sa malinawon, no. Kana akong pag-ampo, no, bilang Tabawenyo, pakita nato nga kita disiplinado, no, ang katawhang Pilipino nagtuo sa rule of law, no, hinaot nga kaning tanan dili maadto sa kagubot kun dili maadto sa mahapsay nung taning tanan. Prof, unsa imong take po niining ingon sa uban nga kining nahitabo karon sa KOJC pagpangipit ni systematic og deliberate kuno kining attempt para nga pabagsakon ang baga Duterte? Unsay kuan mo, Professor? Tataw kaayo kining murag step by step, no, nga murag itiangan ang dili si kanhing presidente gyud ang target niini kun dili si Vice President Inday Sara nga nakaposisyon nga mahimong sunod nga presidente sa nasod. So mo nang sa unahan nag-ingon ako nga while kaning panghitabo is a simple criminal justice event, pero politika gyud ni, no. So ang politika nga giingon ako nga naay 2028 nga layo pa unta, pero nagsugod na ang mga kalaban pwersa sa mga Duterte nga piangan ang mga Duterte. Tanaw nila isa kini sa dakong kuan nila, kadaugan nila kung makuha nila si Pastor Kibuloy nga leader sa Kingdom of Jesus, nga dako kayong supporter sa mga Duterte. So nang hinaot ako, no, nga balikon ako nga kining tanan unta ma-resolba sa malinawon dili sa madugoon. Pero kaning politika gyud, no, init kaayo og ako na sana nasuya ko nga sayo kaayo nagsugod ang politika sa pagka-presidente. I see. Okay. Sige. Professor Randy Pontira, sir, salamat kay imong panahon sa pag-share sa imuhang mga mayong pangunahuna ining panghitabo karon sa KOJC diya sa mayabuhagi ning atong dakbayan. Salamat, Prof, ug may buntag. Maayong buntag mga kasama, may buntag kasamang Eren. Dong Eren sa Straight to the Point. Professor Randy Ponteras.